ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Emma, 25 anyos ug single. Nagpuyo sa Carcar City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa dihang nakatrabaho nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Ems, kuyog na this weekend ha? Ha? Asa man? Ay mag-overnight. Good. Kauban na nga itong ubang mga katrabaho. Oy, dili lang tingali ko mo sa aday ha. Daghan pa manggugkog buhaton. Hala, uy. Grabe yun ka ni siya ka-workaholic, uy. Marigyog na nagibuhi nga sa kapamilyahan. Ikaw gyud. Itaw day, uy. Serious talk ba? Sa palabi, uy. I-enjoy ang imong life mientras bata pa ka. 25 pagod ka. Pero kung makatrabaho ka no, marigyog kang pamilyado ay. Day, maayo man ka sa inyo kay dagko naman ng imong mga igsuon. Unya naana sa mga trabaho. Dili parehas na ako nga breadwinner sa amo. Mao man gani, rewarded sa dag imong kaugalingong panagsa. Dili kay magsigir kag pantrabaho, uy. Puhon day, kung naanak ko'y time. Nak, dali na mga unata. Sige ma. Tuod ay nak. Last na ning bugas nga akong gilong agrong buntag abaya. Mao ba ma? Sige lang. Muhatag ko kwarta para palit og bugas ka ng usa ka sakong bugas gyud. Ay, salamat nak. Naunsa man ko mura pag nituyok ang akong pananaw. Ima? Oh. Are you okay? Sir, Okay na ka? It seems like you're not feeling well. sa kakapoy lang tingali ni sir. Magwa ko tubig sir, excuse me. Oh, Ima! Ayaw lang nag-report sa office until ma-okay ka. Pero sir, Ima, you need rest para magpahuway ka. Alaw na ako ni mo, murag kuwanggid kay kas pahuway. Mawang katingaling nakuyapan ka. Tungol sa kakapoy si mong lawas. sir, Astila nak. Sa kakapoy na yun ni sa imong pagtrabaho para namo. Gilanta na lang hinuon ka. Sa akin nako ba? ma okay sa Di ba ni saad ko nimo ma? Sukad lang nawa na si Papa nato. Nga kung makagraduate na ko, niya makakita na ko trabaho. Ako mo ay mo trabaho para ninyo. Pero nak naikog na kay mo. Di man gudon ta minimo obligasyon. Dili obligasyon ma.
Pero mo ay gusto na ako nga makatabang ko ninyo. Salamat, nak. Pero sa pagkakaroon, ayaw lang una na ko na una, ha? Pagpakaayo una. Oh, ma. Uy, may kinakabalik na kang trabaho, day. Uy, musta naman ka? Okay na. Og salamat sa imong pagpangumusta, day. Nonsa ka? Pingit ka mong diha. Ay, oo, wa ra ni. Nikalit lang sakit akong tiya. Tingalig, gipanungot lang ko. Aw, panghaplas niya, uy. Oh, day. Oh, salamat. Emma, nak. Nonsa ka naman in taon ko eh. Giubo ka magmaayo. Lagi, ma. Masakit pag yun ang akong tiyan ni Kubo. Unsa na? Matod ni mama nga panuhot lang kuno. Musay akong pagtuo. Pero samtang nagdagan ang mga adlaw, mura magnisamot og nakabantay ko nga dili naman mo patuo og haplas. Usahay makabantay ko nga magpanlipong ko, unya mura ko kasukahon. Unya kung muubo ko, una ay mga sudden movements, musakit ang dapit sa akong pusod. Unya mura na bag mudagandagan sa akong lower right side sa akong abdomen. Gilantan sad ko, ug dili sad ko ganahan mo kaon. Nawad-an ko og gana. Unya, Mas mayo tingaling magpa-check up ka, nak. Aron atong masiguro ba ng kahimtang nimo? Kaysa kung tanaw may huko ka man. maulagi akong plano, ma. Ingnaon niya ko ganus aha, aron maubanan ta kas doktor. Sige, ma. Based sa symptoms, murag appendicitis yun eh. Mao ba, Dok? Ug kung appendicitis man gani ni, kinahanglan gyud matambalan tayon kay kuyaw kumubuton eh. Unsa, Dok? Ang buhaton na to karon mag-blood test ta. Imaging studies and a physical examination to confirm the diagnosis. Okay? Okay, sige, Dok. Hi. Dok, kumusta? Unsay resulta? Kuan ma'am, she needs to undergo appendectomy. Unsa na, Dok? It's a surgery to remove the appendix, which is usually found in the right lower side of the abdomen. We have to do this in order to prevent further complications. Unsa, Dok? Kinahanglan nimong magpa-opera, nak. Pero, ma, wa tay kwarta. Nak, ay lang una may kunahuna. Kung nakakay kwarta, kamita una na para sa imong kaugalingon. Ako'y bahala nga mangitag paagi para sa konsumo nato din hisbay. Ma. Mao ni akong gikabalak-an ron kay bisan tuod og naa ako'y kwarta, pero wa ko mahibaw kung paigo ba. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa may hinungdan aning appendicitis? Wa man unta ko'y bisyo nga pagkababae pero wa ko mahibaw kung diin ko ni makuha. Ikaduhang pangutana, posible ba nga tungod ni sa akong stress, unya way tarong pahuway? Ikatulong pangutana, kung dili ko na ipakuha, posible bang ikamatay ni nako? Pilam sa mga gasto aning appendectomy. Ikaupat o katapusang pangutana, asa mo ko pwedeng muduol aron makatabang nako financially? Doon na ba mo ikasuggest na tambal for the meantime lang samtang nangita pa og kwarta para ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Emma. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, anay na sa bako, si Dr. Rene Obra, mag-iuban kaninyo karong adlaw. Ako magtambal sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usama man ako ka psychiatrist,
o sa inyong mga drug-related ng mga problema kay usama na ko ka drug addiction specialist. Ako may psychiatrist karon sa pinakadako nga drug rehab center sa Visayas and Mindanao nga nanay mutang sa Argao, Cebu. Proud ko niya na ha. Sige man lang gyapon tag luyab sa tagote trabaho. Kasi kasi ko mahagi sa magpadala sa mga sulat-suliran rin mo. Pwede kang ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer page or diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang ato bakotlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if God gives you another chance, don't repeat the same mistake. Kaya kung nangusa ko no kasayop, sige, balik-balik, di na na sayop, tinuyuan na na. Ha? Tinuyuan na na. So, ang atong magtatampo karong adlaw, si Ima, single pa ni si Ima, 25 years old, taga Karkar, Cebu. Mayong pagpaminaw sa mga taga Bulinawan, Karkar. Mga De Los Reyes family, mga kaubanan ni Yola o ni Efren, da silang panimalay, o mga katong mga sisters, the sisters, ha? Indot ka niyang chicharon di aram? O, ang atong mga, kung mga kaila sa Karkar, dagan kayo tag mga kaila na sa Karkar, kung sa kadagan na di na ko kahinumdam na, mga Nabasquez family, diya sa Paho, o diya sa, Agoy, kanang Dancing Sun, sanang kuana dia, nalimot na ko ng inyong lugar dia. Basta diha sa Karkar. Ay, si Kwan si Abay, Tangkay, Daguhoy, Tangkay. Musta naman kapal? Musta naman mga puste na to dahil sa Dragon Fruit, ha? Thank you kayo, Tangkay, Daguhoy, Tangkay, sa imong pagpahangyo na ko, sa imong mga puste. Okay, so, giling na to lang no? Kay isod-isod na ba rin pangutana ni Ima? May tugod ni sa iyang appendicitis ba itong problema ni Ma'am? Bati na ito sa drama. So, unang pangutana, unsa may hinungdan aning appendicitis? Wala man unta ako'y bisyo nga pagkababay, pero wala ko maibaho kung diin ko makuha niya ni. Well, kining appendix, tunggoy na gani sa atong intestine, ha? Kung ma-infected ni siya, ma-inflame, o masudlan niya, o whatever nga foreign body, mo na nga ma-infected, ha? Okay, wala man siya, bulsa-bulsa ba? Bulsa-bulsa. So, ang infection niya could be due to bacterial, viral, or posible na may mga kaso sa unang na parasite, no? May intestinal parasite na muso niya. So, of course, uncomfortable juga. Kaya kuwan na niya, mura siya tube. Yung sa tube ba, na-attach sa atong large intestine. Ngani, usahay open up sa abdomen niya, may ngundang surgeon nga, kuhaon na to ng intestine. Sa mong pagtuon, I do not know karon na to, sa mong pagtuon kung may balan, kung ano ba klaro nga, sa mga purpose nga naman yung appendix. Kitang tanan na yung appendix, although nani siya sa right side, no? Pero natay retrocecal, natay mga kaso nga diligid na sa right side. So usually nani siya sa right side, naka-attach sa large intestine, murag extra ba, murag pouch, murag balon bitaw nga wala gi paborot. Tumawa na siya ang kwan. So, dili yun ta makakuan kon viral, bacterial, or parasite ba ang inunta hinungdan nga nga nagkaproblema maka sa imong appendix. Okay? Ikano pagkutala, posible ba tungod ni sa akong stress nga walay tarong pahulay sa kung naginingon, viral, bacterial, or parasite. Tao nga under stress, mo lower ang immune system, more prone to develop some psychosomatic signs and symptoms. Ako yun, psychosomatic, meaning to say, there's nothing wrong with you physically, but ang imong tolerance, resistance, and tolerance to almost everything in life mo lower because under stress ka. Mo taas ang imong bad hormone nga cortisol, ang imong good hormone nga endorphins dili na kayo. Sumaw na yan kung ma-share, no? Anybody nga under stress, makuan yun, magka-problema yun sa iyang bodily functioning, ha? Ikatulong pangutana, kung dili
kung dili ko ni ipakuha, posible bang ikamatay nako? Pila man say magasto aning appendectomy? Well, depende kung naba mo sa private or government hospital. Sa Karkar na mamidako kay dang hospital sa Karkar. Ikuglabay dia, no? Every time mo adto ko sa Argao, no? Before ni pakuha nimo ni imong appendix, be sure nga naa kay infection. Kay sa may mga signs and symptoms nga naa kay appendicitis, ha? Akon balikon kitang tanan ay appendix. Kung ma-infected na ni for some reasons, either viral, bacterial, or foreign body, mo na gitawag appendicitis, ITIS. Ang pagtuon, kung nana ni ITIS, meaning infection na siya. So, before na ma-confirm, kinanglan nga properly diagnose ini sa usa ka doktor. Ug most likely kung simbako lang ug naa ni siya infection ni mubuto, mo na makamatay gid ni siya kay ang kagaw madaman sa pagdaloy sa dugo all over the body. Unya pag septicemia ka. Sa man septicemia, ang imong dugo nagdanag kagaw, mahilo na ikaw. Ang imong mga vital organs di na inunta 100% functional kay na nagdaan na magkagaw. Mura na nagug magtina magpurot-purot na og andar, no? So, after properly diagnosed, kung naamang yun ang infection ng imong appendix, itawag na appendicitis, kinanglan nga ipakuha ni through surgery, ha? O niya, kinanglan nga mainom ka og antibiotic. Ako na balikon, kung mo rupture ni, baka cause na siya ganang itawag na to og abscess peritonitis. Abscess peritonitis ang tama ni, ha? Kaya magsipsis ka. Pag-iingon ako nga mahilo ang imong dugo, ang imong lawas, no? Gawas sa ingon ta kapag ingon akong viral, bacterial o mga intestinal parasite, pwede po makakos aning problema ha, mag-trap bitaw ang atong hugaw, kanang atong atong stool, kanang hugaw, kanang tae ba, kanang waste product, mag-trap dia, ma-shot dia for some reason. So, or posible po nga na magtubo dia nga mass o tumor. These are the reasons nga nung magka-problema man sa appendix. Okay? So may lima doon nga naa ka na kasi na just to be sure naa kay kanang sakit, discomfort diya sa imong pusod, ha? Middle sa imong tummy, sa right lower side sa abdomen. Murag inag-ubon nimo, inaglakaw nimo mo grabe. Mo na tilimad doon nga naa kay appendicitis. Plus magilanat ka of course, makamatay ni. Kung walay tambal, pwede ni siya makamatay kay ako balikon sa makosapa, mahilo man ang imong dugo, ay imong lawas, ay ang kagaw mo dagan man gitawag na nato og abscess, peritonitis. So, sunod yung mangutana, asa man ko pwede mo dol? Di asan yung Karkar hospital, dako kay na. Ay, medyo piki man financially. Government hospital. Doon na ba mo ikasugyot nga tambal for the time being, samtang mangita pa kong kwarta para ngani? Ayaw dugay-dugay ha? Ayaw dugay-dugay ay ma. Ay, basin mo, buto na. Lisod na kayo. Mag-sepsis ka, ha? Mag-abscess, peritonitis, lisod na kayo. So once diagnosed nga naa ka na yung problema ng appendicitis, ipakuha na dayon nga expected na nga imong doktor, muresita og antibiotic. For the time being, you avoid fatty foods, ha, kay mga tambok, ha. Kanarban chicharon dat inyo tambok ka na mo chicharon nga ay unod. Ay chicharon nga way unod. At sa the sisters, dutar man yung chicharon din yung labang. Tagkaday kayo nga pagkapinan ko nimo every time nga magpayat ko niya. Kanya, basta ka ng mga oily foods, chocolate, you avoid din yung mga inanang mga pagkaon. Kay posible po na siya nga makakos na siya o additional ng mga problema kung di mo kan. Ang ato ba ang urinary bladder o mga sa urinary tract door ba yan? So posible ka na kay abscess, na kay appendicitis, at the same time urinary tract infection. This could be highly possible. So kung once ka na itong mga simptoma kung pahingalan nga sakit ang imong belly button, ang imong kay imong pusod, magwawa, murag usay mo focus di sa right side sa imong tiyan, may nagmuubo ka, mulakaw, masakit, most likely nagiging problema sa imong appendix, no? So inaot nga nakasabot ka sa kung speaker ni mo Emma diya sa Karkar City. Musta naman dahil si Mayor
Barsinas gana. Mayor, I do not know kung kahinumdong makanako. Nakaduwa tag tinis sa ulan dahil kar tinis club. Kung maulaw na ingon nimo nga, among pahibaw nimo nga, gipindig yung taon ka nimo. Doubles. Pero maay kini si Mayor mo tinis. Pero pareha din siya style of si Mayor Balchong da sa Naga City ng mga tennis players man yung mga mayor na to dang napita sa South of Cebu. So regards yung tanan niya, no? Mga pamumot family di ay sa Naga, musta? Mga taga Kantawan, hinawat na okay na kap pisa baba, mga tungdahan niya sa Rikyo, paingon na to sa Kantawan, yung pulping laliwaan na mutuyok na kung anak ko niya sa Naba, ha? Nga Naba Garcia, musta naman mo niya, ha? Salamat din kayo nga, every now and then, bagiyon ko niyo diya sa inyong Naba private road na going to Magduk, ha? Ginama ko yung Baykubo niya. Alright, so once again, ako thank you very much for patronizing RMN programs. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o maayong